Guys, nag-harvest na ko sa nag-harvest na ko ako sa aking gulayan na pichay. Ay, hindi pala yung pichay. Patsoy. Yun. Oo. Nag-harvest na ko ako. Dili na buhi ay kulkul lang akong gulayan. Guys, akong tubig guys, so parting kusog no, labaw pa sumawasa. Wala diri ang tubig. Wala guys, tanan dugay kay kamo maglaba isa ka adlaw.
baligya sa market horot. Mas lami ang pichay kaysa pakchoy. Oo, ganahan ko sa pichay kaysa pakchoy. Parang anak yan sa pichay yung pakchoy.